karadyo, ani ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. Unsa? Nanawag na sa panuway ay. Hello, off na ko sa trabaho. Di ka makabuot kung nasa ko. Pauli na og ayaw pag-inom. Wow, ni ana sa diining kapoy nga isina, no? Nga nang mahilabot magid ka sa akong mga lakaw, ha? Kaya ko na may polisi mong inahan. Mong manghilapot gid ko. Hoy! Iyan, relax lang. Ayaw pa das gibati. Bilupit yung kas diskarte ng bayhana. Sakab ko na kong dugo ini. Unsa man ka diha? Hello, Oh. mupauli ko kung kanus ako gusto mupauli, ha? Oh, okay, sige. Akong sultihan ang imong amahan anak. Oh, okay. Okay, sige. Na. Mupauli na ko. Tagalan ta ka 1 hour. After 1 hour, may andam na ko sa panihapon ug magtungan tang tulo ug ang imong amahan sa pagpanihapon. Usa ka oras lang ha, ug ni ana ka sabay. Bye. Oh, hoy! Sa kaoras lang. Nga traffic kayo. Unsa? Usa ka oras lang? Putol agad. Gitagalan lang kung usa ka oras sa way buot kong inaina. Uy, traffic kaayo ron, no? Lakot. Tana na. Asa man ta? Mupauli ka sa inyo o mupauli ko sa amo. Unsa? Sir, ako na lang kahay mo tanong kung park ka ng imong big bike, be. Naunsa man akong manglaking inaina da. Oh, mayong babae kay mangluto ang imong ina. Lakaw na. Kay nagpaabot na sila nimo sa kanaanan. Good evening ba? Good evening. Sorry nga nadugay ko. Traffic kayo? Dili ka lang mga tahuran ni Alexa? Oh. Good evening niya. Good evening. Sige, mga una ta sa tag-init pa ang sabaw. Kumusta ang trabaho? Naibaw na gitingali ka sa akong nahimo karong adlaw pa. Kay naago na siya nga musulti nimo. Lisod bang litokon ang nga Alexa iyan? Oh, na si Alexa. Himo ko ng asawa. Natural nga magkasulti gid mo sa tanang panghitabo sa office. Wa magisgot bisan gamay sa Alexa bahin sa imong trabaho iyan. Igor ako misulti nga nagsugod ka na sa pag-meeting sa napili di mong staff para sa hiring sa mga mananahi. Oh, Ang trabaho sa opisina, kinahanglang ibilin sa opisina aron dili ta daling matiguang. Atod, nagbook na ko og hotel sa Osaka Beach Resort. Sa dili pa ang construction sa building nga imong gipropose iyan, mamakasyon na tantulo. ha? Mao na sab kini ang among honeymoon ni Alexa. Inyong nang honeymoon pa. Maglain na lang ko ako. Family trip kini iyan. Pero may mama kang magdag o sa kabarkada. Pwede ba, Ed? Nganong dili? Silira ang ako na doon. Okay ra? Unsa man na si Lira? Uyab na nimo? Yes, Dad. Kinahanglang planohon nimo og mayo ang imong ugma, ha? Iyan. Sultihan talaga. Dili ko ganahan ni Lira kay palahubog. Pa, may misulsul ba nimo? Igor ako misulti nga si Lira ang kasagaran ni mo ikauban kung mag-inom-inom ka. Way na utar kay gisulti nga akong asawa iyan. Tungod kay tinuod kini. Sige. Okay ko nga si Lira ang kauban nimo. Pero maglahi siya og kwarto. Ha? Bata ka pa aron magapos sa kaminyoon iyan. Ibutang na si imong huna. Sa sunod adlaw na ang atong biyahe.
time, no? Relax. Ma-enjoy ra ka sa trip. Ay, mayon ta. Alexa, kinahanglan ma-experience nimo ang mga butang nga wa pa nimo ma-experience. Salamat, Ed, ha? Ayaw pagpasalamat kay bana ko nimo. Akong obligasyon hatagan ka sa tanan. May tawagan na ko, ha? Oh, okay. Ano lang ko din ay makuhat? I'm a real wild one. Wild one. Hain mo ka, Lira. Traffic lagi ko. Ano makabot ka, ha? Biyaan ko sa mong flight. O, lagi. Sige. Dool na. Bye. See you later. Hain naman, Ning. Si Alexa ka nang naglingkod sa bench. Kagwapa ras ka na, hana. Ang ngayon kasi sa English o na sexy kayo nga pang summer git. Ito kasi yung lawas. Kawa ini eh. Maramang pag nakupo, hapit na akong gisulog. Ganun ka ni masigi pasulog ni Ed ako eh. Fashionista ko na kung tanawan ini. Ako eh, kaayo rin ibukot og habol ini Maob sa di kang magpa-display, no? Hoy, iyan. Iyan pa ko na imong jacket eh. Ngano? Itugnaw na ka? Ang risi, no? Anong bitawang kana may magsulo? Ang tusang tugnaw. Hoy, may nang mahibaw ka ha. Ngang imong amahan ang nagbuot nga mo ni akong isulob. Awa ngayon, manhinuon ka. Pero, klaro lang kayo nga tindira kag saging pinaypay. Baya, no? Kung manulti ka no, marasad ka di mo kaog saging pinaypay da. Di na ko type ng kasiyas mga pagkaon, no? Kay... Kay parang na sa mga pobre? Oh, pobre din imong amahan. Kay siya man ang akong suki sa kong tindahan. Oh, murad kabayo sige pangus mo. Sige na pa, pahawaman ako ng imong jacket ba? Ano nga mga magdag imong kupo? Nagdali-dali man. Ha? Upalit ito? Na-shawl dito ay. Pagpalit og ikakupo nimo. Bantayin among bagahin ni Papa ni mo nak ha. Diha sa kanak. Kay pao gining bihan ng pusaka sa kong dugo na. Nindot mo din iglawas ni ganahan. Makalakot. Ay, kini kang itong mga akong palito nga bandana, no? Pero, maragpaka raman sa niya. Alexandra Rendon? Oh, time pa. Kailaman ko ni mo. Kuan si Kuan ka. Paul Calvi. Ay, oh! Hoy! Ikaw na akong classmate sa high school, uy! Katong kusog kayong mangopya gay na ako! Aligapuhan na gani mo! Ikaw, Gyod. Dutan mo glawas eh. Lupig pa may artista. Sus, char lang yapon ka ay. Ustar maga. Ay, Kuan! Usab na maga eh. Lahi kay imong aura o sininaan karon da. Ha? Di ba tumboy yun maga? Ay, sa una na to, oy. Karon babay na kid ko. Oo, mo ba? Kumusta naman ka? Yan, nangita ni mo. Unsa? Nga nagod taong nangita man ka na ako. Ang ikaw ay kong first love sa high school. Uy, kalimti na to, uy. Binata man gutong atong love-love ko. Binata para ni mo, pero tandaan man ako ron. Ibaw ka nangita mo sa Sukmid, pero huwag ka nakita. Di mas po ko mag-apil-apila ng TikTok, uy. Mau ba? Parehas nita. Pero, seryoso ba? Nangita dyan ko rin mo, kay upita magkabuwag sa diyang nang larga mi sa layo sa mama. Oh. Tawa mo ka. Ay, Nuli yung gisulti. kalimti ng nangagi, uy. Grabe, masab ka, uy. Kadugay na ato. Tinood lagi. Huwag ka magkabuwag.
Please, Siya karon. no. Panahon na nga magbuwag mo. Oh, imo... Iya ko ba na? Reklamo ka? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!